RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini usa ka babay nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang atong matatampo dagdag singan nga Cherry. Usa naman ka, day, Cherry. Uy, Maorag gihapon day balen. isa mo siya kag kagwapa, day, nga dito kag syudad. Ikaw gyud day. Maorag gihapon ko uy. Uy, hapit hinuon ko malimot da. Nari ko'y pasalubong nimo. Aw, mauli akong gipaabot. Day, Cherry, nabiya si Jason na ulit din sa ato. Mao ba day? Uday, ug nalipay ganito pagkahibaw nga ni Aka. Ingon siya mo ari siya unya. Sige, paari lang day. Ikaw ni Cher? Ako in taon ni Son. Hoy, naunsa ka? Nagsige magkukagtutok na ko. Di ko ano mo kausaban eh. Guwapa naman kay ka. Saba, uy. Gwapa gud taon. Kumusta naman ka, uy? Maurag yabon. Dili ba, dito mo kag Manila? Oh, Oy nga, kanusam ka mo balik? ako pa ning paminahon, Cher. Kay murag, di naman hinuon ko ganang mubalik sa Manila nga nakakita ko nimo. Unsa? Ay, nagpalabtik tek istorya di ay. O, day. Padungog-dungog ba? Dugay naman ko nang naibog si Jason ni Mugod sa una pa na sa mga bata-bata, pero wala kinakaingon. Ha? I love you, Cher. Jason. Malag musuko ka na ako. Ang importante nga, mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. Jason. Sa una pa ko ganahan mo, Cher, sa mga bata pa ta. Cherry, may chance ka kunin mo? Ang tinuod, Son. Gaan masat kayo akong buot ni mo. Kung mauna, kita na. Ha? Anya, kung sugtunti ka, dali ko ni mong pinuangan. Dali ko ni mong pasakitan. Di na mahitabo, Cher, kay love the good ka. Basta ha. O lagi. Unya, sa man. Uyab na ta. Jason. Ako na kang gisuko. Salamat, Cher. Salamat kayo. Ayay, sa ato pa, musilaw na kong simod ani di ay. Ha? Unsay sinaw ba, uy? Hala, oy, uyad naman mong Jason. Aw, ang sunod ini, kasal na. Di magkakauna kong lechon ini, di ba? Ikaw gyuday no. Wa pa na sa mga huna, uy. Uyab-uyab pa ning amo. Cher, dugay-dugay na magita nga nagkauyap. Pwede mo hangyo mo? Unsa man ha? Pwede mag-kiss na mo? Ha? Nga naman. Ay, baya to. Mabay na ibuhat tun sa manag-uyab. Mag-kiss mo na. Mag-kiss ka ni mo ha? Asa masat ka mo kiss na ako? Sa aping lang. Sa aping lang. Dali ha. Kaya ba si makit ante nilang mamagpapa? O lagi. Tikasan, oy. Ingon ka sa aping ka mo kiss. Sa lips man lagi. Nalapas mo.
atik sa day. Son, magtakusan ka, uy. Pasag din ako sa kong buhat naman, Chair. Chair. Jason, ayaw pa. Ano nga nang imong gibuhat na ako? Kaya basig maaptata lang mga magpapa. Ito kay pat... Mauli, uy. Kaya ako itong nakita nga ito apa yung sungsod. O, unsa? Mo, pasag din ako sa kong buhat naman. Jason. Onya, nalipay na ka nga nakuha na ko nimo. Salamat, Chair. Nahadlok ba ako? Saan may kaduka ni mo? Mamaptuso niya ako. Ako mauna nga mamaplos ka. Mabinya ka. Bantay bitaw ha. Kailangan sa akong ginhawaan, uy. Noon sabad ko. Noon ba kaya akong ginhawaan? Cherry, daod sa bangka ka, nagsumaso ka bangka. Mabdos ka. Ay, kinuo ko. Duha ka lini ang niya sa pregnancy test. Nasa ato pa. Mabdos ko. Maayong noon. Kay mahimo na di kong amahan. O, sa may imong plano na ako karon. Ay kabala ka, Chair. Wadtor ako sa inyo. Nga tubang ko sa imo maginikanan. Asa naman si Jason, Cherry? Wala pa malagi mo, eh. Mao mo to yung giingon pa nga. Muarira siya kay mga tubang kuno siya ninyo. Uya, hain naman lagi. Wa katubo si Bataw hana pagkahibaw niyang mabdos ka. Ha? Nilarkay naman si Jason gahapon day, kay mo balik na to sa Manila. Day belen na himo ba? Ayoko binuangin ingon ana. Uy, wain taong ko magbinuang ni mo day, uy. Ako lagi nakitaan si Jason, isakay og bus paingon sa syudad, kay bumalik na siya Manila. Kung mauna gisibatan na day ko ni Jason. Ganang imo man nabuhat na ko, Jason. Nga naman. Jason. Ugmainan ni ining tanan, misaat ka, mubalik ka, uman sa unong kabulan, sa pagsalig kong hilabing ha. Wa ako magdahom nga makahimo ba daig pagsibat si Jason sa iyang obligasyon nako. Sa pagkakaroon, o sa nakatuig nga mong anak, o wa gito'y balita pa niya. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw dayon mo og salig sa mga lalaki, kay basig maparehas mo nako. Nahimong inahan, apan dili asawa. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN.